Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo kaninyo. Mga igsoon sang lititang tanan mga makasasala man, aron mahimo kitang anda mo ngayan sa pagsaulog ning santos nga misa, ato ang hinulsulan ang atong mga sala, atong pangayoon ang pasaylog kaluoy sa Ginoo. Kaluyan ta kita sa Dios nga magagagahom sa tanan, pasayloon sa mga sala, dalon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Sa
Magampo kita. O Diyos, mibuot ikaw, nga ang imong bugtong anak ilansang sa krus, aron maluwas niya ang katawhan. Itugot nga kaming nagaila, nining misteryo sa krus dinhi sa yuta. Mahimo untang takos nga modawat sa ganti sa kaluwasan dinha sa langit. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Manglingkod. Kinutlo, gikan sa basahon sa Numeros. Gikan sa bukid sa Hor, na maybay sila sa dagat sa Akaba. Aron dili sila makalatas sa Idumea. Apan ang mga tawo gikabsag pailog, samtang nagpanaw sila, ug nagbagulbol sila batok sa Dios o kang Moises. Nagkanayon sila, nganong gipatungas mo man kami gikan sa Ehipto, nganhining kami ngawan. Imo ba kaming pakamatyon dinhi sa gutom ug sa uhaw? Gipulaan na kami ni ining pagkaon nga walay lami. Unya ang Ginoo mipadala kanilag mga bitin nga malala ug gipamaak ang mga tawo, ug daghang mga tawo sa Israel ang namatay. Ug ang katawhan nanuol kang Moises ug miingon, nakasala kami kay nagbagulbol man kami batok sa Ginoo ug kanimo. Pagampo sa Ginoo nga iyang wagtangon ang mga bitin. Busa nagampo si Moises alang sa mga tawo. Ug giingnan si Moises sa Ginoo, paghimog bitin nga tumbaga, ug ibutang kini sa tumoy sa usa ka tukod. Ug ang hipaakag bitin, kung makakita ni ini, dili mamatay. Busa nagbuhat si Moises ug bitin nga tumbaga, ug gibutang kini niya sa tumoy sa usa ka tukod. Ug kun ang hipaakag bitin mutanaw sa bitin nga tumbaga, dili siya mamatay. Ang pulong sa Ginoo. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Ipabong ang imong mga dungga sa mga pulong sa akong baba. Ablihan ko ang akong baba diya sa sambingan. Ibungat ko ang mga misteryo sa bisan gipatay niya sila, nangita sila kaniya, ug nangutana pag-usab bahin sa Dios. Nahinumdum sila nga ang Dios mao ang ilang
ug ang labing halangdong Dios mao ang ilang manunuos. Apa nila siyang giulog-ulugan sa ilang mga baba o gibakakan sa ilang mga dila. Bisan ko ng ilang mga kasing-kasing nagudhi kaniya, ni nagtuman sila sa iyang kasabutan. Apan bisan pa niya na sa iyang pagkamaluluyo, iyang ipasaylo ang ilang sala, ug wala sila laglagan. Sa makadaghan niyang gibakwi ang iyang kasuko, ug wala niya halinga ang iyang kapungo. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Angayng batunan ninyo ang huna-huna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Diha niya kanunay ang kinaiya gayud sa Dios. Apan wala siya maghuna-huna pagpakigtupong sa Dios pinaagi sa kusog. Kundili sa iyang kaugalingong kabubuton iya kining gibiyaan. Ug gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Nataw siya sama kanato, ug nakita siya nga ingon nga tawo. Nagpaubos siya ug nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, ang iyang kamatayon sa krus. Tungod niini, gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan. O gihatagan siyag ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa, mangluhod ang tanang binuhat nga atua sa langit, sa yuta ug sa ilalom sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan magsangyaw nga si Jesucristo mao ang Ginoo, alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, maanaa kaninyo.
Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Si Jesus miingon ngadto kang Nicodemus, wala pa'y nakasaka sa langit, gawas ni adtong nanaog, gikan sa langit, ang anak sa tao. Ingon nga giisa ni Moises, didto sa kamingawan, ang bitin nga tumbaga, nga gibutang og tukon, ang anak sa tao, kinahanglan nga iisa usab. Aron ang tanan nga mutuo kaniya, makabaton og kinabuhing walay katapusan. Kay gihigugma pag-ayos sa Dios ang kalibutan, ug tungod niini, gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron ang tanang nga mutuo kaniya, dili mamatay, kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot, kundili aron pagluwas niini. Mga igsoon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod, maayong buntag o malipayong Domingo kaninyong tanan. Malipayon ba mo? Nganong kusmod lagi kay mugnaong? Tingali mo na ekspresyon no, sa inyohang kalipay ang pagkusmod sa inyong mga naong. O kaha, wala lang gid mo hagwaa sa inyong ginikanan, sa gagmay pa mo maong lisod kayo ang pagkatawa. Karon mga igsuon atong gisaulog niining Domingguha ato sang gisaulog ang usa kadako nga kasaulugan nga mao ang pagpasidungog sa balaan nga cross. Unsa ka nga cross? Kung maghisguta og cross, unsay moabot sa inyong huna-huna? Kasakit. Unsa pa? Ha? Kasakit ra gihapon, no? Tinuod kung sahay ka na maghisgot bitag cross, mao man din ang mga problema, problema sa anak, problema sa bana, problema sa asawa. Mauna nga dihay pare ning ingon nga karong Domingo ang atong ebanghelyo maghisgot man or magpasi karong pitsa 14 sa Septembre, mao man ang pagpasidungog nato sa balaan nga cross. Mauna nga karong Domingo or karong pitsa 14, dala ang inyong mga cross, pasana ang inyong mga cross, ug ihalad ngadto sa Ginoo. Uy, gisabot man yung literal kay nga pagsabot sa mga tao. Mao nang pagasunod Domingo ang pari na siyak. Ngano man, kay daghan kaayong mga asawa nga nagpasan sa ilang bana. No? Gipangutana sa pari, uy, giunsa man taon, kapinangga gud na nimo imong bana, imo man gyud ang gipasan. Miingon man ka padre nga karong 14 o karong Domingo hapit sa 14, pasana ang inyong cross ug ihalad ngadto sa Ginoo. Mao ni padre kining akong bana padre, mao man gyud ni akong cross. Pagkaluoy, no?
gidaog-daog ang bana, unya tingali pod ang bana ang ila pong cross, ang pagkayawyawan sa asawa. Pero kung maghisgot ang cross, usay negatibo kaayo ang ato dayong panghuna-huna. Pero karong Domingo niining Pitsa 14, niining bulana, kita gipahinumduman nga ang cross dili lang daay kasakit ug kapildihan, kundili ang cross simbolo usab sa kadaugan. Mao na nga karon atong gipasidungan ang triumph of the cross or kadaugan didto sa cross. Kung maghisgutag mga kadaugan didto sa cross, tinuodaghan kaayo ang mga kadaugan, mga kalampusan nga nahitabo didto sa cross, human si Hesus gilansang namatay ug unya nabanhaw. Mao na nga sa kadaghan duha lang ka atong hisgutan ang kadaugan didto sa cross. Una, didto sa cross ang kadaugan mao sa gugma ug pagpasaylo batok sa kasilag ug pagtumot. Kay didto sa cross, kung atong gipaminaw pag-ayo ang mga pulong nga gilitok sa Ginoo didto ibabaw sa cross, klaro kaayo ang iyang gilitok kabahin sa pagpasaylo. Miingon siya, amahan ko, pasaylua sila, kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Og didto usab sa cross mga igsuon, gipakita usab sa Ginoo unsa kadako ang iyang paghigugma ngadto sa katawhan. Nga iyang gipadala ang iyang anak aron pagluwas kanato. O giingon pa diha sa balang kasulatan, wala nay laing pangdakong gugma nga ikahatag sa usa ka higala ngadto sa iyang higala ang pagpagkamatay alang sa iyang higala. O pagkanindot mga igsuon, diining atong pagsaulog sa kadaugan sa cross, kay kita gipahinumduman gayud sa kanunay nga gihigugma gyud ta pag-ayo sa Ginoo, gugma nga wala magpaabot og balos. Mao na nga pagkanindot usab unta nga kita nga gihigugma sa Dios, maningkamot usab sa paghigugma ngadto sa atong isig katawo. Kita nga gipasaylo sa Dios, makat-on usab gayud sa pagpasaylo. Kita nga gipakamatyag Ginoo, andam unta nga magpakamatay usab sa atong kaugalingong mga interes alang sa kaayuhan sa tanang katawhan. Ikaduha mga igsuon, ang cross, ang kadaugan usab sa Ginoo, nga ang kadaugan sa paglaom, patok sa walay paglaom. Gaganina, nagsigig yung kong search unsay binisaya sa despair. Unsay binisaya sa despair? Gawas sa kanang, mauraman ko ng gawas sa Google ang kanang walay paglaom. Unsa pa kay laing Bisaya? Lisod kay no? Lisod kay pero kasabot yung tag ignon ta nga paglaom patok sa pagka-dispirado or dispirada. Pero di man sa gihapon ng Bisaya, pero kasabutag unsay pasabot og dispirado og dispirada. Sumuna nga pagkanindot unta mga igsuon, kay diha sa cross si Kristo nihatag kanato og paglaom nga
taliwala tingali sa makainguntang pagkadautan na nato sa atong pagkamakasasala, usahay may wagtangan na tagpaglaom, dispirado na ta nga moingunta, ingon ani na jud ko. Ang Ginoo naghatag kanato og paglaom nga dili ka ingon ana gyud. Kung ta nga dautan na jud ko, ingon ani nako, dili ka ingon ana kadautan. Ang Ginoo nakakita pagani og paglaom diha kanimo o diri kanato dinhi sa matag usa kanato. Nan ang Ginoo nga milaom kanato nga moabot ang panahon nga mobalik gayud kita ngadto kaniya pagkanindot unta mga igsuon nga dili sad ta mawagtangan og paglaom. Diha usab sa cross naghatag usab kanato si Kristo og paglaom nga luyo sa mga kalisdanan, mga problema, mga kaguol nga atong maagian. Anaa pay gitawag og banag-banag sa paglaom. Kining mga problema nga ato ding mga maagian, mga kaguol, di ba? Kitang tanan mo agi magitag kaguol. Kay kung di pud ta moagi og kaguol, unsa may tawag nato? Pero mga kagulanan, mga kalisdanan, pero mulaom gihapon ta nga luyo ni ini, giingon pabitaw, human sa makusog nga unos sa pagsulay, mubanag-banag gayod ang sidlak sa paglaom. Sumuuna nga pagkanindot unta nga kung naatay problema, ayaw pag una nga mo ng end of the world. Tanawa, pahinumdumi, kanunay ang imong kaugalingon, nga walay problema, nga walay kasulbaran. Naatingali ka nagproblema ka, ilabi na estudyante nagproblema, kay pirting daghanang buluhaton, daghan kayong mga research. Unya dugay mahuman og research kay nag-search pa man pag-ayo og mga friends before paghihimong research ang ilahag yung kanang sa eskwelahan, pero sagdi na lang taliwala niya na naagya punay kasulbaran, paningkamot lang. Kanang mga matag usa kanato kanang moingon ta nga may pangling kuno wa gyud say problema, wala say kaguol. Wala lang tingali ka kay balo. Mag-ingon ka may pasiya, sige lat katawa. Timani niyo sa kanunay, dili tanang usog mi katawa. Malipayon. Dili ba? Mauna nga naagit ta, matag usa kanato, naatay na kalain-laing problema. Bisang gani ka ng usahay, kana bitang gitawag na to og luwag-luwag ang ruska, magtuutag wala na'y problema. Pero ako mo sa niya kung pangunahuna, basta naagad ni murag na luwag-luwag nagkamayng ruska, wala na'y problema. Pero naaday gyapon na sila'y problema. Kay dito sa parokya nga akong na-assignan, bag-o pa kong pari, permiro na kong parokya, isip assistant ko niya itong parokya ha. Usa kahigayo ni ana, lakaw ko kay wa ko schedule, padulong kog baskitan. Pag-agi nako diha may amigo-amigo to nako kay kaduwa man akong basket niya. Kay balo ko nga luag-luag gyud ang ruska. No niya, ako ra gito siyang kanang magduwa mig basket. Maningkamot ra sigid in taon ko nga di siya sa puton kay ilabay uroy ko pati magyud nako og lawas. Sumuna nga unya kung maaksyon nagsisapot ako nang inon mga una ta. Asus malipay na siya. Kaya pag din akong gawas, diha man siya sa atubangan, sa simbahan. Kini pong pagkatsismuso na ako og siya yung giduol, ug akong giignan do, iyahaya ni mo diha do, eh. Wa man dyan kay problema do. Tutok bitaw siya na ako. Ingon giignan ko niya ay, ayaw pag-ingon ana, Padre. Kay baluba ka nga ang matagtao, doon nagyoy problema. Nakapuntos pong ukoy. Ug ako siyang giignan, yahay kay kadoy wa kay problema sa naalagi problema, Padre. Ang imo tingali problema lahi, ang ako sang problema lahi. Ug ako siyang giignan, hey, on someday imong problema.
Miingon siya. Ko, tutok siya ko, unsa may imong problema? Tingali dig makatabang ko. Mitutok siya nako og miingon, Padre, pila man gyud ni ka toothpick, gikan dinhi sa yuta padulong sa kanang cross sa kampanaryo. Paghuman niya sulti, nakaingon jud ko, dako gyud kay kag problema do. Mas labaw pa na imong problema kaysa akong problema. Og miingon ko nga muduwa na lang kog basket do. Pagbalik nako human kog duwag basket, pagbalik nako didto gyapon siya nagparog. Tiin siya nako biyai. Hangad duko hangad. Ambot lang kag karon nasulbad na ba niya pila ka toothpick. Sayo nang kanang sukura toothpick gamiton. Sulayi ko nun yung sukod yung balay, kanang magtukod mo balay, moingon mo sa engineer, 15 lang ka toothpick ha ang haligi. Di ba, biyaan mo engineer, makaingon, luag mo sa negros ka, ning tawhana di ay. Pero naagyo tayo problema, pero naay kasulbaran, naay mga kasakit, sama nga si Kristo ning agi sa kasakit. Panahon nga sakiton ta, panahon nga isalikway ta, ayaw pagunahuna nga mabugat na yung ay wanay kasulbaran, naay kasulbaran. Tanawa si Kristo, kay si Kristo maghatag kanimo ug paglaom, musulti, mutabang kanimo, unsay angayan ug dapat nimong pagabuhaton. Pero ngano ka karon mga igsuon nga kung naatay problema daw ikamatay naman gyud nato. Kay wa na tay panahon sa pag-ampo. Wa na tay panahon sa pagpamalandong. Mauna nga kinahanglan muhatag tag panahon. Kung si Kristo naghatag ka nato og paglaom, pagkanindot unta mga igsuon nga kitang mga Kristiyanos tinuod daghang mga rason nga nung gitawag tag Kristiyanos. Pero sayano lang nako nga pag tubag sa naay nangutana, Padre, nganong gitawag tag Kristiyanos? Ang yano gyud akong tubag, gitawag tag Kristiyanos kay iya man kita ni Kristo. Nan sa atong pagkaiya ni Kristo, pagkanindot unta nga kita usab makahatag og paglaom ngadto sa atong isig katawo. Paglaom ni adtong nawagtangan, mga desperada na sa kinabuhi, pagkanindot unta nga makakuha sila og tuburan sa paglaom diha sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Pinaagi ni anang yano lang kaayo nga pagpangumusta, yano kaayo nga paghatag og panahon sa pagpaminaw sa mga sugilanon sa kinabuhi sa atong isig katao. Kay karon baya mga igsuon diha sa pamilya usahay wala nay pagpangumustahanay. Ang mga anak magsigig pangayuglod pero di gani ka text or chat sa ilang ginikanan kung kumusta naman ma. Dili ba? Daghan kayong mga ginikanan nga nabisi sa trabaho sa uma, negosyo ug uban pa. Unya, wala na'y panahon sa pagpangumusta sa ilang mga anak. Mauna nga usahay, ang sala daling nakasulod, kay nga naman, kay wa ta nahimong nagmabinantayon. Mauna nga, diha bitaw kuno'y conference, General Assembly sa mga yawa. Kuyod ining yawa, magpatawag kong General Assembly. Ang ilang tima, unsaon, ang ilang pagatukion, unsaon, aron daghang maimpyerno. Mauna nga sa dihang nagtapok na ang tanan. Ambot lang kagwa, baka katambong ato. Mauna nga sa dihang nga nagtapok na yun ang tanan. Diha day usa ka bitiranong yawa miingon, Haring yawa, atong ipahibalo sa kalibutan. Aron daghang maimpyerno, atong ipahibalo sa kalibutan nga ang impyerno chismis ra na sa mga marites. Ay wa dawata oy. Lingo-lingo ang haring yawa.
dili maayong sugyot ning ingon ang hari. Mo na nga ang usa na sad ka hamtong nga yawa miingon, haring yawa, atong ipahibalo sa tibuok kalibutan nga tinuod na impyerno pero dili na init kay daghang nangamatay nga maayo na kaayong mo asimbol og aircon. Mao na ang impyerno centralized aircon na. So yun ang ka centralized aircon. Wa gihapon dawata dihay yawa nga nag-ujiti pa. Yawa no nagsiga ujiti. Misugyot miingon, haring yawa, atong ipahibalo sa kalibutan nga na impyerno. Ang impyerno perting inita. Pero aron ang mga tao mawagtangan na og mga paglaom, mahimong dispirado sa ilang kinabuhi, dili na sila kapamalandong og kanahuna unsa ka mahigugmaon ang Ginoo. Ato silang himuong busy. Aron wa na sila'y panahon sa pagpangumustahay, wa na sila'y panahon sa pagampo, wa na sila'y panahon sa pagmamalandong, kay busy. Ug niya ng paagiha, daghan ang mga desisyon nga pabor nato. Ug miingon ang haring yawa, the best na sugyot. End of the story. Nganong maglisod naman pag-ampo, isip usa ka pamilya. Unsay rason? Ha? Nganong dili naman kapangumusta ang mga ginikanan ngadto sa mga anak? Unsay rason? Nganong ang mga anak dili na sad kapangumusta sa ilang ginikanan or nganong diha sa pamilya maglisod naman gani bisan magdungan lang sa pagpangaon? Ha? Unsay rason? Sa ato pa nagmalampuson ang ilang conference. Mauna nga pagkanindot ay mga igsuon aron dili magmalampuson ang katong konferensya nga gihimo sa kaaway. Mauna nga maningkamot ta kamong mga ginikanan bisan pa man sa kabisi ninyo. Tinuod nindot na inyong kabisi na narbaho mo para sa maka-provide mo sa panginahanglan sa iyong mga anak. Naningkamot mo, tingali buntag sa iyo, muadto na sa uma, muuli inig kagabi na, naningkamot para sa iyong mga anak. Nindot na. Pero timan-i usam, dili ra ang paghatag unsay panginahanglan, material nga panginahanglan, ang gikinahanglan sa iyong mga anak. Timan-i niyo sa kanunay, ang gugma ug panahon nga inyong igahin para sa inyong mga anak, para sa imong bana, para sa imong asawa nga magkaistoryahanay, magpangumustahay, dili kabayran ug bisan unsang bahandi ni ining kalibutana. Mao nang hangyo nako mga ginikanan, bisan mabisi mo pangumustaha ang inyong mga anak. Naanaman sila sa layo, Padre. Nindot kaayo sa atong panahon ron na anay cellphone nga inyong magamit sa pagpangumusta. Kamusang mga anak, inig-eskwela tingali, tuwa na mo nag-eskwela sa syudad, layo tingali mo sa inyong ginikanan. Pagkanindot unta, nga inig-uli ninyo sa inyong trabahoan ba o gikan sa inyong eskwelahan, pagkanindot unta, nga makat-on mo, una, to inform sa inyong ginikanan, ma, nauli or pa, na anak ko sa akong boarding house. Kumusta naman mo diha? Nakahimo na mabo ni ini? Nga mo inform sa inyong ginikanan, tingali na ay pipila. Mauna nga, naa, kay nianang paagiha mga igsuon, yano ra kaayning pulong nga pangumusta, pero makahatag ni ug dakong paglaom kay sa atong pag-ingon nga kumusta nagpasabot unsa may nagpaluyo ni ana ang imong pagpakabana ug ang imong paghigugma. Muna ha, baliko nako pagpangumustahay kamo sa usag-usa. Kay sad reality sa ako nang giingon nindot kayo na cellphone, pero subo nga pamalandungon ang cellphone unta ang mga modernong teknolohiya gi-create
to enhance communication. But sad reality, the basic communication within the family maoy nahanaw. O nang gamito na natong gadgets, paghatag o paglaom sa usag-usa, pinaagi sa pagpangumustahanay. Muna nga, mga igsuon, sa atong pagpadayon nining Santos nga misa, una sa tanan, atong pasalamatan ang Dios tungod sa iyang naghingapin nga gugma kanato, nagpakatao siya, aron ang iyang gugma mahimo gayong dayag sa matag usa kanato. Tungod sa iyang dakong gugma kanato, mihatag siya kanato og kapasayloan aron bisan pa man sa atong pagkadautan o bisan pa man sa atong mga problema, makakita kita nga anaa pa kita'y paglaom nan isip mga nakadawat o paglaom o paghigugma ngadto sa Dios. Isip mga Kristiyanos, mamahimo unta kitang agents sa gugma o paglaom nga gikan sa Dios. Amen. Sikha na yung tubag o pukawang kay nahinanok na og manindog ang tanan. Magampo kita ngadto sa Dios Amahan nga nahigugma pag-ayo sa kalibutan, nga iyang gihatag ang iyang bugtong anak aron magpakamatay alang kanato didto sa krus. Muingon kita, pinaagi sa gahom sa krus, pamatia kami o Ginoo. Nga ang simbahan dinhi sa kalibutan, makigbatok hangtod magmadaugon, ubos sa panalipod sa krus. Magampo kita. Nga ang katawhan sa matag nasod ug kultura, makakaplag ug kagawasan ug kalinaw, pinaagi kaniya nga gibayaw sa Dios ngadto sa kahitasan. Magampo kita. Nga sila nga nanagbarog, nagpaabot sa kaluoy ug pasaylo sa Dios, makakaplag ug paglaom diha sa krus ni Kristo, isip dalan ngadto sa kalinaw sa pagpakighuuli. Magampo kita. Nga ang mga masakiton makakitag paglaom sa hingpit, nga pag-alim diha sa krus ni Jesus. Magampo kita. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Nga sila nga nahikatulog diha ni Kristo, mahinluan sa ilang mga sala, pinaagi sa dugo sa sakripisyo ni Kristo. Magampo kita. Mahigugmaong Amahan, diining kinabuhia ug sa sunod, ang among paglaom anaa diha sa krus. Itugot nga ang among mga pangamuyo samtang nagdaig kami kanimo tungod sa imong mga kaluoy, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako kang inyong sakripisyo, dawaton sa Dios Amahan magagagahom sa tanan. O Ginoo, kining halad nga nakapasaylo sa sala sa tibuok kalibutan didto sa altar sa krus, maghinlo unta kanamong tanan sa among kasaypanan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo ato ang Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay magagagahom sa tanan.
Angay og matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa makaluwas nga pagpasakit ug pagpakamatay sa imong anak, nahatagan og kinabuhi ang tibuok kalibutan ug nadasig ang among kasing-kasing sa pagdaig sa imong kahalangdon dinhi ang gahom sa krus, nagpalutaw sa hukom batok sa kalibutan ug sa pagkahari ni Kristo nga gilansang sa krus. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Gikan sa sidlangan hangtod sa kasadpan, usa ka putli nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa amahan, ania kining mga gasa, himua kining balaan pinaagi sa gahom sa imong espiritu, aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak nga si Jesu-Kristo nga among Ginoo, nga misugo kanamo pagsaulog ni ining misteryo. Ni anang gabi nga siya gibudhian, mikuha siya sa pan, mipasalamat kanimo og midaig, mipikas ug mihatag ni ining ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang ako ang lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon,
Mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab og miday. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini. Hug panginom kamo nga tanan gikan ni ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron sa paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Amahan, sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Jesucristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaong pagkabanhaw ug sa iyang pagkayab nganha sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi. Nagahalad kanimo nining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot ipagsudong kining halad sa imong simbahan. Dawata kining biktima kansang kamatayon nakapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himoa kaming halad nga tunhay alang kanimo aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili. Una sa tanan, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostol ug mga martir, uban ni San Isidro Labrador, among patron sa parokya, ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga mutabang kanamo pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panaghigalaay, makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna diha sa pagtuo ug paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon, si Leo among Papa, si Jose among Arsobispong Tigdumala, ug sa tanang mga obispo, uban sa tanang mga pari, ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghugi amahan ang mga pag-ampo nining katawhan nga ania karon sa imong atubangan. Dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala managhiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mua pa ang nguron, padayon na sa imong gingharian ang imong mga igsuon nga nangamatay, ug ang tanan nga imong mga higala nga mibiya ni ining kalibutana. Nagalaom kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nga nagahatag kanamo sa tanang mga butang, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Pinaagi kaniya, uban kaniya og diha kaniya, gihatag nga naha kanimo magkagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa amahan, gamito nato ang pulong nga gitudlo kanato sa ato ang manunubos. Amahan mo
nga anak ka sa mga langit. Pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa. Upasayloa kami sa mong mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang amo ang mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay maanaa kaninyo. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panag-inig-suunay, panagdait maanaa kaninyo. Kini mao ang kordero sa Dios, nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko ang ayong mukalawat kanimo, apahan pamulong lamang ug mamayon ako. Magampo kita sa among pagkabuhi sa imong santos nga kalanon. Nangamuyo kami Ginoo, Ginoong Hesukristo, nga imo
agakon nganha sa himaya sa pagkabanhaw, kaming imong gitubos, pinaagi sa kahoy, sa makabuhi nga cross. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Magampo kita. Langito na mong amahan, nagapasalamat kami kanimo tungod sa imong paghatag kanamo kang Kristo nga among manunubos. Gibidisyonan niya ang mga kabataan nga miduol kaniya. Dawata ug bidisyoni kining mga kabataan nga aniya karon sa imong tubangan. Panalipdi sila batok sa mga dautan, sa katalagman ug sa sakit, aron sa kanunay magdaig sila kanimo. Pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manalangin kaninyo og sa tibok ninyong banay ang gamhanan nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dado nato ang gugmag kalinaw ni Kristo.